Si Bacaltos ang gila sa Commission on Higher Education nga pangulo sa Talisay City College. Graduating students apektado kay Mayor JDR dili mo pirma sa kang Bacaltos nga mga diploma. Hagugyaw National School gireklamo kay gipapauli og wala gipatake sa final exam ang mga estudyante nga wala makabayad sa eskwelahan. Mga sakop sa Highway Patrol Group nang himakak sa ilang kalambigitan sa ambush ni Archival. Andam sila matubang sa investigasyon. Mga sakop sa kapulisan ug PDEA nasakpan nga migamit og gidili nga drugas. Mga biktima sa sunog sa Lorega makadawat og 10,000 pesos nga cash assistance gikan sa City Hall. Payo nga pong Sugbo, Kabisayan, ano ang labing labas ng mga balita, hatod ka ninyo sa News 5. Ako si Frank Malilong Jr. Ihatod na mo ang mas komprehensibong impormasyon. Ako si Georgia Herrera. Sa nagpadayong kalambuan sa kaso sa pagpamanig ni Atty. Noel Archival, gikasabutan sa kapulisan ug sa NBI nga usara ka joint investigation ang ilang ipahigayon. Buot sa duha ka grupo nga dili man naglahi ang resulta sa ilang himuong investigasyon. King Perez, Sugindimi. Usa ka case conference ang gihimo sa buhatan sa NBI 7 ug kapulisan. Kini alang sa pagpaligon sa kaso batok sa mga suspetsado sa pagpamanhig patay kang Atty. Noel Archival ug mga kaubanan. Giklaro sa bagong regional director nga usa na ka joint investigation ug dili parallel investigation ang gihimo karon sa NBI 7 ug sa kapulisan. The decision of the group, hindi yung isa lang. Gilihok na ang pagpadawag sa puwina nilang HPG Central Visayas Chief Superintendent Romualdo Iglesia, Inspector Eduardo Mara, Senior Inspector Joselito Lerion ug SPO4 Edwin Galan. Ilang ipasaka ang sumbong sa mga suspect sunod semana. The group is brainstorming right now and let them do their job. Yes. Okay. When are we filing the case? Mamaya titingnan natin how they will be evaluating the documents and papers. Alang kang Gobernador Junjun Davide, usa ka dakong kalambuan nga nasayra na ang mga suspetsado sa ambush. Matod sa Gobernador, dugay na niyang nadungog nga mga pulis ang nalambigit sa krimen. Pagkasugod pa, there were already angles pointing to the possible involvement of the police katong gipangihan ni Atty. Archival sa in some cases before. King Perez, News 5. Wa matandog ang mga sakop sa Regional Highway Patrol Group 7 nga gipasangin lang nalambigit sa pagpamanig ng Atty. Noel Archival ug kaubanan ni atong Pebrero 18 didto sa lungsod sa Dalagit. Andam silang magpaubos sa investigasyon kung kinahanglan. Andrea Patenia, Sugindimi. Isang pa 1,000 times nga ipalay director ko. 1,000 times na ipabalistik na akong armas. Pwede pa na. Usa sa mga subject sa search warrant nga gi-issue ni Judge Soliver Peras, si Police Chief Inspector Eduardo Mara, ang Deputy Regional Chief sa Regional Highway Patrol Group kun RHPG 7. Gawas ni Mara, subject sab sila si RHPG 7 Chief Police Senior Superintendent Romualdo Iglesia, Police Senior Inspector Joselito Lerion, ug SPO4 Edwin Galan. Gibutyag kagahapon ni NBI 7 Regional Director Attorney Max Salvador, nga gikonsiderar na nila nga suspects ang upat sa pagpamanhig ka Atty. Noel Archival ug mga kauban ni atong Pebrero 18. Nakumpiska kagahapon sa NBI ug sa Special Investigation Task Group ang usa ka puwang nga Toyota Vios sa impounding area sa RHPG 7 nga usa sa upat ka mga sakyanan nga subject sa search warrant nga maoy gituuhang gisakyan sa mga ambush suspects. Migawas isip usa sa mga anggulo sa kapulisan nga adunay kalambigitan ang taga RHPG 7 sa pagpamanhig ni Atty. Noel Archival tungod sa kanunay pagdapig sa maong abogado sa mga individual nga pasanginlan sa taga RHPG 7 nga mga suspect sa carnapping.
Gani ni atong miaging Disyembre, gipasakaan ni Attorney Archival og sa iyang kliyente nga si Maria Paz Yu og kasong grave misconduct, dishonesty ug falsification of public documents. Sila si RHPG 7 Chief Iglesia ug laing 13 niini ka mga sakop diha sa Office of the Deputy Ombudsman for the Military and other law enforcement office. Apan tubag ni Police Chief Inspector Mara, wa gid siya kalambigitan sa krimen. Wala ko kalibutan na ng ilang pasangil. Mura na ako. Tubago na ako. Gipasabot sab niini nga wa siya'y labot sa releasing sa mga impounded vehicles kay ang ilang Special Operations Team kun SOT ang in charge niini nga gipanguluhan ni Police Senior Inspector Lerion. Isugyot niya nga to sa iyang labaw nga ipaubos nila sa kaugalingong internal investigation ng ilang SOT. Siguro sana sa akong i-suggest sa mong regional chief na magkanaay parallel investigation regarding that. Si Inspector Siligo siya ito pahigayon. Wa miatubang sa media si Police Senior Superintendent Iglesia apan ang Public Information Officer sa RHPG 7 ni Butiag nga napanglantawan na nila daan nga usa sila sa itumbok na suspect tungod sa kanunayng pagsumpaki sa RHPG ug ni Archival sa korte. Gihimakak niini nga adunay kalambigitan ng ilang mga opisyal sa maong krimen ug gani andam nilang ipaubos sa ballistic exam ang tanan nilang armas. Di sab sila mohatag og dugang pamahayag kabahin sa hitabo hangtod nga wa sila'y makita ang igong ebidensya ug basihan sa search warrant nga giserve sa NBI ug sa kapulisan. Tangaw na to kung osibisi silang search warrant, application nila o ang disposition nila sa witnesses. Nganong ang atong mga kaubanan sa High Patrol is na-involve aning mga panghitabo. So, siguro, for the moment, dili sa makatubag ani. Di sa makasiguro si Plania kung impounded ba ang puwang Toyota Vios nga nakumpiska kagahapon, mao nga ipaubos nila sa background check ang maong sakyanan. Andrea Patenia, News 5. Gibuksan na kaganinang buntag ang bagong building sa Philippine Drug Enforcement Agency kon PDEA 7 nga gidonar sa Kapitolyo diha sa Sudlon, Barangay Lahog, tapad sa Cebu Provincial Police Office. Doon na sa bagong ekepo ang PDEA nga ilang magamit alang sa mas advanced nga laboratory testing. Mitambong sa kalihukan kaganina silang Governor Junjun Davide, mga sakop sa Provincial Board, CPPO ug si PDEA Assistant Secretary Rene Orbe. Mato nilang Orbe ug Davide natagbaw sila sa performance sa PDEA 7 apan nang hinaot sila nga mas pangusgan pagyod ang pagguha nga masumpo ang illegal nga drugas dinhi sa Rehiyon 7. Og aron mapamatuban nga white pili ang balaod sa pagsilot sa mga drug users, nihangyo si Davide kang Orbe nga ipaubos sa drug testing ang tanang kawani sa Kapitolyo. Direktor, kailan ba tayo nagkakasama ng practice sa Kapitolyo? Ready. With the establishment of this structure at the heart of the city, the jail will be most accessible to serve the public and to interact with other law enforcement counterparts in carrying out our duties as drug busters. Wa makaugpo ang duha ka lalaki nga gituhang akyat bahay gang dihang nasakpang dunay dalang kinawat nga aircon ganihang alas 2 sa kadlawon sa Maydalan F. Soto habig sa Barangay Kaputhaw, Dakbayan sa Subo. Ray Pasaporte, Sugin Liming. Nakuha gikan sa posisyon nilang Ronald Villacorta ug Joseph Bongke kining 2 horsepower nga aircon. Gilakop ang duha nga gituhang sakop sa akyat bahay gang sa mga nagrobeng nga pulis na sakop sa Cebu City Police Station 2. Narobing ni Sir Divira. Nanduha diyan, baro mo magagi naman yan. Na-aircon ako, among hinungal dito. Alam mo, nagkadugo man. So, akyat bahay mo, hinungal dito. So, ipasasa naman, mangyari ito. Wa ang kuna sa mga dilakpan nga ilang kinawat ang maong aircon. Ay, gibawa na lagi sir. Mau gulbutan kasi kung wala pag lingkon kita naman mo dito. Kita ang sumbag gaya sa pinti, labangan, marami ng 5, magmatalo ba, gawa ko halin sa basura. Huwag mo ka pala na sir, ibor ko nilingkod dito kaniyot sir. Ibor ko nilingkod, ibor ko iya kung dito paran. Ako na dito sa unahan sir. Abot ako diya, jakop na yung minuha. Nagtuwang kapulisan sa Fuente Jones Police Station nga nalambigit ang duha sa mga nahitabong kawat sa ilang area of responsibility.
giawhag sa kapulisan kadtong nawagtangan og aircon gabi sa pagbisita sa Station 2 aron mapasakan og sumbong ang duha ka dinakpan. Ray Pasaporte, News 5.